Maayong hapon. Sigurado ko nga ang mensahe nga musulod dayon sa atong unahuna kabahin sa Ebanghelyo karon, ang lalom nga pagtuo sa amahan sa bata. But how about this one? LDR, long distance relationship. Mga isuon sa Ebanghelyo karon, gibiyaan sa papa ang iyang anak nga hapit nang mamatay kay iyang gibiyahe for one day aron kitaon si Jesus kay iyang ipaayo iyang anak. So wala na himong babag ang pagbiyahe sa layo tungod sa iyang gugma sa iyang anak. Mga igsoon, atong klaruhon nga kining LDR dili lang ni alang sa mga managuyab, mga magtiayon, kundili in a special way. I would like to acknowledge mga ginikanan ug mga anak nga intawon may trabaho sa layong dapit tungod ug alang sa pamilya. So salamat sa atong mga OFWs. Salamat sa mga nagtrabaho sa barko, mga nagtrabaho sa layo tungod ug alang sa pamilya. Muna ako mga igsuon nagtuo gyud ko. Kining giingon nga true love goes beyond distance. So ayaw pangitag lusot. Kina amangoy mga managuyab, mga managtiayon nga muingon magbulag na lang mi kay dili magsilbi among relasyon kay lagyo mi. Mga igsuon, dili kumutuo ana. Because if you truly love each other, bisan pag unsa ninyo kalaya, magpabilin nga kamo and you will remain faithful to each other. So dili nato himuong rason nga abi kay lagyo mo. What matters is the love that you have for one another. It goes beyond distance. So mga igsuon, true love goes beyond distance. So ayaw pangitag lusot.